Sinulog evolution ang masaksihan sa virtual platform karong Domingo. Apil sa masaksihan ang performance sa mga sinulog champions. Sukad na mugna ang maong kalihukan nitong 1982. Ano na sa unom ka mga bagong contingents nga makita sa ilang mga performance asap isip halad sa Santo Niño. Ano ang report? Gipangbitay na ang mga banderita sa Osmeña Boulevard, timailhan nga sinulog celebration na. Apan inay masaksihan sa karsada, sa social media na lang makita ang naandan nga mapasundayag sa mga contingents. Buksan ang sinulog 2021 sa virtual platform. Alas 9 sa buntag pinagi sa misa nga giproduce ng daan diha sa Fort San Pedro. Dayon ang rewind performance sa mga champions sa sinulog sukad ni adtong tuig 1982 nga yanong gisugdan hangtod nga nahimo na kining grandioso. Ibida usab ang mga garbo sa sugbo, lakip na ang mga dapit ug ang mga personalidad. Ipakita ang pagsayaw ni Governor Gwen Garcia, lakip na ang kang Vice Mayor Mike Rama. Susama sa naandan nga sinulog flow ang mahitabo diin adunay finale ug doon say fireworks flashback. Masaksihan usab ang CAD performance sa mga contingents abroad nga nakasubmit na sa ilahang performance. We have entries coming from Las Vegas, New York. We have from Lisbon, Portugal. Our friends from Asia as well. So we have Taiwan and so mga Filipino communities ni sila. We have of course our official webpage sa Sinulog Foundation, that's sinulog.ph. Naasa ta sa YouTube channel nato sa Sinulog Foundation, ingon man sa atong official Facebook page. Uban na sad nato atong mga partners in the media. Bisan ug wa mahinayon ang unang gitinguha sa SFI apan mapasalamaton gyapon sila sa mga nakatampo aron ma-highlight gyapon ang sinulog. Hoping that it will occur in the year 2022. Everything would be in place. Not necessarily the street parade, but at least Sinulog has been observed. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.